Mayong hapon sa tanan may episode karong orasan na sa nga kini nga programa sa Channel of Life. Ah, Salamat sa Ginoo kay maayo na atong panahon sa tiliwala sa dunay bagyo. Salamat sa Ginoo kay maigid atong panahon. Maayong Ginoo. So may hapon sa tanan may episode usbon ko ako si akong introduce akong kagalingon kundi si Rodrigo Patalagan. Kung na may mga komentary, mga pangutana o Bible study, pwede makatawag mo sa ako sa 0916-898-5715. So mo ka na nga number igsuon, pwede nyo tawagan mo ako kung na may komentary o pangutana o Bible study. Salamat sa Ginoo kay June 1 ubalik ang religious nga panagtigom pero nailimitado. So, salamat sa Ginoo kay nabalik ang blaton sa Ginoo. So dalaygon kay Ginoo. So igsoon higala magprita. Ginong Diyos, salamat Ginong Diyos karong orasa padagan nga ikaw magatudlo kanako the Holy Spirit magatudlo ka kanako sa imong mga pulong. Gamita ko o Diyos ko nga isip mouthpiece kanimo sa imong pulong. Ikaw gid magahatag og revelation sa imong mga pulong. Ginoo, labi na nga nananaw karong orasa sa TV Channel of Life nga ikaw maga-bless sa diha maminaw sila sa imong pulong. Ikaw magapanalangin Ginoo God. Salamat o Diyos ko nga ang kaluwasan kamaturan mag-aabot sa matag usa nga namananaway karong orasa Ginoong Dios ubani kami Ginoo. In Jesus name, amen. So igsoon igala dinita sa pulong sa Ginoo. So sa 1 Corinthians chapter 6 verse 7. 1 Corinthians chapter 6 verse 7, ang inyong paghihaay nagpaila nga napakyas gid kamo, dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan. Verse 8, apan kamo nahinuon ang nanglupig og nanikas bisan gani sa kaigsunan, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makilawas nun ug nagsimbag mga Diyos ug mga mananapaw ug nakighilawas sa isig kalalaki isig kababae ug kawatan o hakog ug mga palahubog ug tigbutang-butang ug mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. So dalaygon kay Ginoo igsoon igala karong orasa. Salamat sa Ginoo sa mensahe. Matud pa sa pulong sa Ginoo igsoon igala, matud pa nga dadon ko kamo sa sala. Unsa day ang sala igsoon higala? Ang sala kay nabasa nato sa 1 Corinthians chapter 6 verse 8 nga ang sala mo kini igsoon nga makighilawas nun sa lalaki. So atong makita karon igsoon higala, atong itan-aw nato ang kalibutan gani giunura na ang same-sex marriage mao ni ang sala igsoon lalaki. So babae. So igsoon higala dili nato matago ang atong sala ngadto sa Ginoo. Matud pa Hebreanon chapter 4 verse 13 nga makita badayag ang atong binuhatan igsoon higala. Nganong nagsulti og sala igsoon higala kay mao kini ang ikapungtan ngadto sa Ginoo sa Old Testament Genesis chapter 6. Gaingon ang pulong sa Ginoo nga nganong gibuhat nako ang tao. Kay ilang gibuhat kaniadto igsoon higala nga naghalad sila og bata, mupatay sila og bata, ihalad nila sa ilang Diyos, and then nakigilaw sila sa isig kalalaki, babae. So igsoon higala
lalaki ra babae ang gibuhat sa Ginoo. Walay tumboy, walay bakla igsoon ang gibuhat sa Ginoo. So matud pa sa pulong sa Ginoo nga gisunat ni San Pablo sa mga Korinto nga verse 7, ang iyong pagkihaay nagpaila nga napakyas gid kamo. So ato makita igsoon sa Korinto dunay kini dili maayo ang ilang ginabuhat igsoon nga wala sila nagsinabtanay at kini bitang ngayon ang pulong sa Ginoo ito basahan sa verse 7, pagkihaay ipagsumbong-sumbong sa matag usa. So kini igsoon gisulat ni San Pablo nga ang Korinto di ay nga ilang gidabuhat gyapon nga pag sumbong-sumbong. Ingon ang Bible nga duha og tulo nga witness ka ng tawana kundi siya mo patuo, pwede siya himo og dumulong sa church. Pero gayon na si San Pablo gawarning na daan nga dili nato gayon San Pablo sa mga Korinto nga dili limbungan ang ilang kagalingon. Sa unsa nga kagalingon limbong ison maong sala. Mao nga sinulat si San Pablo dito sa mga Korinto unsay gikuan dinhi sa pulong sa Ginoo nga napakyas gad kamo og dili ba maayo pa nga kamoy lupigan sa utikasan apan kamo hinuon ang nanglupig og nanikas bisan gani sa mga kaigsunan. So ato makita igsoon kini nga sa Korinto Kristiyan ni siya, Kristohanon ni siya nga nagtuo sa Ginoo pero nanikas gyapon sa igsoon. Nanglimbong gyapon sa igsoon. Kini sa Korinto igsoon naglakaw sa karnal nga tawhanon nga kinaya kini nga Korinto igsoon. Usa wala sila unity, nag-away-away sila. Tungod kay bata pa sila nangalagad sa Ginoo. Kini nga sa Korinto igsoon nga gaingon ni San Pablo nga likaya nato mas maayo nga kita'y lupigan pero kita ang mga Korinto nga nanglupig. So dili maayo igsoon nga manlupig sa atong isikataw. Manikas matud pa sa Proverbs chapter kung atong tanan nga ayaw kamo magpahulam kamo isipang ihatag. Ingon ang Bible magpahulam kamo dili angay patubuan. So ingon ang Bible igsoon nga verse 9. Atong basahon ang verse 9. Atong basahon igsoon. Sa walay duwa-duwa nasayod kamo nga mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw panglimbong kay ang mga tao nga makikilawas nun. Nagsimbang mga Diyos. Kini igsoon igalamoni usa ka sala nga gikapungtan ngadto sa Ginoo ang pagkikilawas. So tan-aw nato igsuon sa ato nga panahunan nga ang mga tao karon nga sagminyo mangita paglain, makighilawas sa dili ilang asawa o puli-puli og asawa mo kini ang makighilawas igsuon. Kay ingon ang Bible nga mutan-aw ka sa usa ka babae last kaning imong paglantaw nga kiibog sa kauwag nakapanapaw ka na. Samot na igsoon nga makighilawas nga dili imong asawa usa kini nga dautan nga gibuhat sa mga tao kung tan-aw nato karon igsoon ni gala nga puli-puli og asawa mao ni nga mga tao makighilawas mo ning buhat dautan nya makighilawas sa isig ka lalaki babae mo kini usa kini kasala ngadto sa Ginoo igsuon nga wala na himo ang Ginoo. Mo na nga dunay trahedya na tabo sa kalibutan tungod kay atong makita ang kalibutan labihan kadautan labihan ang gibuhat sa mga tao
karong urasa. Kung tanaw na to igsoon ang giligan na nila ang makigbulag siyang asawa ug bana ug magbinyog lain. So gingon ang Bible kung tanaw na to sa Mark chapter 10 nga walay makigbulag sa usa ka minyon, kamatayon lang. Pero unsay gibuhat sa kalibutan, yaning kalibutan na gitugutan nila nga ang pagkigbulag sa usa ka asawa ug bana, and then pwede sila magminyo. So mao ni ang sala nga gibuhat sa mga tao karon igsoon igala. Mao gali nga dunay coronavirus ang nahitabo sa tibuok kalibutan. Pila na ka milyon ang natakdan sa coronavirus, pila na ka thousand ang nangamatay tungod sa coronavirus igsoon igala. Tungod kay mao ni ang gibuhat sa mga tao tungod sa sala sa tao igsoon igala. Og wala gyud nahimot ang Ginoo ani. Busa nagwali mi sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo pahinumdom og muhatag kinig warning sa mga tao. Mana nga dili ang pakigilawas igsoon nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga ribulto ilang gisimba nga dili makaluwas. Gayon na Exodus chapter 20, gayon siya nga ayaw kamo og pagbuhat og mga larawan aron simbahon ninyo. Ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa aron simbahan. Dabo ko sikya ato makita igsoon dunay tao diha nga nagkuha siya kahoy, iya nigsunog siya kahoy, naghalad-halad siya. Mao ni ang nagsimbag Diyos. Bisan ang mga artista unsay lihok sa artista, mao po'y iyang buhaton sa usa ka tawo. Gihi mo niya idulo ang artista nga tao ra. Mao ni gikapungtan sa Ginoo igsoon nga ang pagsimbag mga Diyos kawatan. Kining kawatan igsoon mao ni gikapungtan sa Ginoo. Ang kawatan, unsa nga pamaagi ang kawatan ganang mangisnat og cellphone nga dili iyang butang. Ingon ang Exodus nga ayaw kaibog sa imong silingan nga dunay kabtangan den kawaton. Ingon ang Bible kining kawatan dili lang kawatan igsuon, kawatan sa gibing diya sa Ginoo. Igsuon ang kawatan og dili muhatag sa isig ka tawo. The Book of Santiago ingon siya nga dili pwede nga mag-ampo lang ka nga ang Ginoo mag-supply imong tagaan usab. Pero daghan ang mga tao karon igsoon igala mga kawatan. Kawatan meaning nga dili iyang kwarta iyang kawaton. Isulod niya bulsa. Muna kawatan igsoon igala. So muna gikapungtan sa Ginoo ang kahakog. Hakog igsoon dili mo hatag. Di mo hatag sa Ginoo, dili mo hatag sa isig ka tawo, sa nasay kadagaya na imuduol sa iyang isig ka tawo nga mangay og tabang, nga mangay og bugas pero dili siya tagaan. Kay sige lang siya pangayo pero dili siya muhatag. Ingon ang Bible bulahan ang naghatag kung sa nagdawat. Mo na igsoon hakog sa kwarta. Hakog meaning higugman yang kwarta. Gigugman yang sa iyang pagkasiya, sa iyang kagalingon. Dili magpakaon sa iyang sigataw. Hakog igsoon. Mo ni ang sala nga kapungtan sa Ginoo. Hakog. Maingon ang pulong sa Ginoo tanaw nato igsoon sa verse 10. Kawatan o hakog mga palahubog. Kining palahubog igsoon higala. Gayon ang Bible, inom ka mo sa jutay bino alang sa kuto-kuto tambal sa ulcer. Pero ang pangutana, yung ulcer baka ang nag-inom. Pero jutay lang bino. Pero tanaw na to, ibisan Christian. Ilang gi-apply. Nga mag-inom og bino. Paghubog-hubog. Gayon si San Pablo, ayaw ka mong paghubog-hubog sa bino kay makadaot kini. Pero unsa yung gibuhat karon sa mga tao. Natingala ko panahon sa December
nga unta nga maghinusol mo biya sa kasalanan, pero sa ilang gibuhat nagubog-ubog sila panahon sa Pasko o bagong year. Basin nay problema siyang kinabuhi nga nagubog-ubog siya. Konsultihan kay ikaw igsuon mo uni ang gikapuntan sa Ginoo. Kaya ang tao doon ay problema, maghubog-hubog siya, mawala ang iyang problema, pero dili na mao ang solusyon, ang paghubog-hubog. Labi na karon nga nasa Facebook, ang tanduay, mao kuno'y pagdugang sa atong lawas nga muinom taog tanduay aron ang coronavirus pagmatakdan ang tao musukol kay tungod sa medisina. So dili na mauigsod. Baga katong nangamatay sa Italy o dili dito na wala dito naghubog-hubog, siguro nag-inom-inom puto sila. Mga mahal pa gyud. So igsoon higala ang paghubog-hubog mao kini ang gikapungtan sa Ginoo. Kining tigbutang-butang og istorya nga dili tinuod. Ang bakak himog tinuod. Igsoon higala mao kini ang gikapungtan sa Ginoo ang taong bakakon nga ang tinuod himuog bakak o ang bakak himog tinuod. Pagbutang-butang og istorya nga dili tinuod. Mao ni igsoon higala tanaw nato karon bisan sa church o Christian gossip. Daghan nag-away tungod sa gossip. Taho dito, taho dinhi. Patakag istorya sa dili tinuod. Mao ni igsuon nga gikapungtan sa Ginoo. Igsoon higala dili nato limbungan ang atong kagalingon. Napa diri igsoon? Atong tanawon. O mga malapason sa balaod. Malapason sa balaod igsoon diya sa Ginoo. Malapason sa balaod sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Bible igsoon, ang nagbuhat ani dili makasulod sa gingarian sa langit. Meaning, dili makasulod sa langit ang mga tao nagbuhat ani igsoon higala. Unsa may solusyon nato ani igsoon higala. Unsa may pamaagi karon igsoon higala, karon na ang panahon nga imong talikdanda nga sala. Kay hapit na mubalik si Ginoong Hesus igsoon higala. Ingon ang Bible, mubalik siya sa pagkuha sa mga iya. Igsoon higala. Ingon ang Bible, asa padulong ang mga tao nga nagbuhat og sala. Asa padulong igsoon. The Book of Revelation, makita na to. Maong imperno igsoon. Maong imperno. Muna ang tao kasara mamatay hukman sa Ginoo. Usbon ko doon natay accountant ngadto sa langit igsoon. Ang tanan nimong ginabuhat diri sa kalibutan ginaslista kana sa Injil sa Ginoo. Kay panahon nga maghukom ang Dios diha kanimo, ipakita rato niya nga unsa imong trabaho sa kalibutan. Di ta katago igsoon sa Ginoo, masuta madayag ang imong binatan bisan ang imong sulod sa imong kasing-kasing hunaw na nasayod ang Ginoo ana igsoon higala. Busa unsa may buhaton nato igsoon higala, maghinusulta nga tinud-anay ngadto sa Ginoo. Karon na ang panahon igsuon nga mubalik sa Ginoo. Ewa ta kabalo ikaw buhi pa ka ugma sama ka ni Rikuyan nga naglipay sila karong gabi pag ugma patay na. Og ang tao mamatay mga tubang sa Ginoo kung dili siya maghinusol sa iyang sala. Busa igsoon higala. Mingon ang tao nga wala mo ko'y sala. Kay ginabuhat man ako ni, gisunod ako ang balaod. Pero ang Bible nagaingon sa 1 John 1:9,
Atong tan-awon. Atong tan-awon, mingon ka nga wala kay sala, pero baka kun ka. Ngon ang Bible. Kung mingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, ug wala ka nato ang kamatuoran. Tan-awa ra. Mingon ka nga wala ko'y sala. Kay maayo magong tao. Panahon sa tinghatag, muhatag ko. Panahon sa December, muhatag ko. But ambot ka na nga, panahon sa December, ayat na muhatag. Pero, dili sa panahon December, magdinalo siya. Ingon ang Bible, ningon siya nga ang tao nga wala sa sala, bakakon siya o wala sa kamaturan. Ngano ka, ang tanang tao makakasala. Walay perfect igsoon. Ako, ikaw, igsoon, dili ta perfect ngadto sa Ginoo. Kaya kita nakasala ngadto sa Ginoo. So ang pangutana karon, unsaon nimo nga ikaw mobiya sa sala igsoon? Simple ra. Sugid lang ang imong sala ngadto sa Ginoo. Gaingon ang Bible, Matthew 7 chapter 17. No? Matthew chapter 17, gaingon ang Bible, 70 times 7, pasayloon ang tao. Meaning, 490. Kini nga, pulong sa Ginoo, ginabalik kini pagtuon nako. So, ang nakita nako, ganahan ang Diyos igsoon kung ikaw maghinusol sa imong sala. Ngon ang Bible, nga 70 times 7, pasayloon ka sa Ginoo. So kinsa may makabayad sa atong sala igsoon kung pilay edad nimo? Kung edad ka 50 times 3. Kaya ang atong tulo ka bisis sa usa ka adlaw, sala sa una sa bat sa pulong. Times 3 times 50 equals 150. Makaya na ni muna igsuon gikan sa baba sa pultahan ngadto sa altar, balik 150 igsuon ni gala. Dili ka kabayad sa imong sala. Dili ka kabayad sa imong sala. Mamatay na lang ang tao, dili kabayad sa iyang sala. Pero dunay maayong balita, usbon ko, naa si Ginoong Hesus nga nagpakatao, gihalad ang iyang kaugalingon aron sa paglangkat, sa pagtangtang sa atong sala. Gusto ni gala, naa si Jesus Christ nga mulangkat nga nagluwas sa atong sala. Igso ni gala, dili tay hinukmad ngadto sa Ginoo. Busa, igso ni gala, repent. Kay ilhan ang mga tao naglakaw sa tawhanon lang. Mailhan ang tao nga naglakaw nga iya sa Ginoo. Igso ni gala, sa Galatia chapter 5 atong makita ini mga tawhana bisan Christian naglakaw gyapon tawhanon. Tatanawon igso ni gala ang Bible. Galatia chapter 5 verse 16. Kini akong isulti kanyo, pahariya ang espiritu sa inyong kinabuhi o ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu. O ang tinguha sa espiritu supak sa lawas ng kaibog, nagkasumpaki kining duha, usa dili kamo makabuhat sa but unta niyong buhaton. Kung ang espiritu mooy nagmando kanyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Verse 19, sayon kayo pag ila sa buhat
sa tawhanong kiniya, makita kini diha sa lawayon nga makighilawas, hugaw, hilas, mga buhat, ingon man sa pagsimbang mga Diyos-Diyos o sa pagpamara, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasila, sa kapungok, sa kahakog, o sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkapapatuyangon sa lawas ng kaibog, o uban pang mga butang sama nini. Busa pasidanong ko kamo karon sama sa akong gihimo kanito ang magbuhat nini mga butang walay dapit sa gingharian sa Dios. Muna igsunigala mga tawhanong nga kiniya. Mao ni ang sala, kasina, palahubog, pagbingkil-bingkil, pagdinumtanay, tanawa ang kalibutan ng suot. Pag-away-away, palahubog, laway, kung atong tanaw nato igsun sa Facebook, bata pak ayo, nakiksiksual, dili angayan, kini mga buhat, alang lang ni sa mga minyo nga nakiksiksual, nga gikasal, giusa sa Ginoo. Karon igsoon, pati bata, makamauna, tungod kay, nasudlan sila sa espiritu nga gikan sa internet nga sige tan-aw mga salawayon, mga bull, mga salawayon, mga butang. Mo kini ang mga sala igsoon. Bisan ng church karon ato makita mga gisudlan sa pangapangibog. Mga Kristohanon karon magmasinahon, pagbingkil-bingkil, away-away. Mao kini ang trabaho sa unod, mao kini ang trabaho sa naglakaw sa unod nga iya sayawa. Pero igsoon igala, sultihan ko ikaw, repent igsoon igala, kay maabot unya ang panahon igbalik ni Ginoong Hesus. Dili na ang pagbalik ni Ginoong Hesus igsoon nga mubalik pa siya diri mahimong bata nga magpakatawa, pag-usab og ihalad iyang kagalingon sa krus Kalbaryo aron sa pagluwas sa atong sala. Dili na igsoon, mubalik siya igsoon pagkuha sa imog sa ako. Dalun ta igsoon tadto sa langit. Busa igsoon, ikaw Kristohanon ka, likayin ni igsoon paglakaw sa espiritu sa Ginoo. Kaya ikaw dili ka Kristohanon, dawata hinusuli biyai ang imong sala igsunigala. Hinusuli biyai ang imong sala. Muna igsunigala nga mo repent ta igsoon, mubiya sa kasalanan, maski sa Ginoong Hesus nagwali, pag hinusul ka mo, kay hapit na bubalik, hapit na ang gingharian sa Ginoo. Meaning, mo talikod ka sa imong sala, talikdan imong sala, igsoon, nga gikapungtan sa Ginoo. Kay kaniadto, kung tanaw na to ang Bible, the book of Genesis, nga nung gisunog ang Sodom sa Gomora, kay mao kini ang sala, kapungtan nga to sa Ginoo. Nagmahay ang Ginoo nga naman gibuhat niyang tao, kay mao kini ang padulungan sa tao. Pero nangitag pamaagi ang Ginoo igsunigala, mula nga gibinlan og tao sinuwi, gisugo sa Ginoo, magbuhat og arka, kay sinuwi madlukon sa Ginoo. Doon na say kasing-kasing nga maghinusulon, doon na say kasing-kasing nga talikod sa ang sala, doon na say kasing-kasing nga doon na say pagtuo sa Ginoo. Muna igsunigala, ang batasan ni Noe doon na say pagsunod sa pagtuo sa pulong sa Ginoo. Gipabuhat og arka si Noe ngadto sa Ginoo, o gilunupan ang tibok kalibutan sa tubig. Pila ang naluwas, pila nakasakay dito igsoon, 8 ka tao. 8.
ang iyang asawa, ang iyang mga anak, mga asawa niya, mga mananap, duha-duha, limpyo, o dili duha-duha, tanan mananap sa kalibutan, gipakasakay sa arka. Muna nga sila ra nga pamilya na luwas gikan sa lunok sa tubig sa tibok kalibutan. Nan karon igsoon unsay may tabo sa kalibutan karon dili na ipadala sa Ginoong tubig lunok, ipadala sa Ginoong kalayo igsoon kay kining kalibutan na sunugon ni sa Ginoo igsoon igala. Sunugon sa Ginoo. Muna nga atong tan-awon ang Bible, the book of Genesis, ang arka usara ka bintana, usara pug agyanan. Ngano usara magkaagyanan sa kapultahan naman. Symbolize ka to si Jesus Christ igsuon. Siya ang dalan kamatuuran. Walay lain nga maghatag kaluwasan, walay lain nga magpasaylo sa atong sala. Only Jesus Christ ra igsoon nga gihalad dito sa krus Kalbaryo igsoon ang katong arka nga usaray pultahan. Symbolize ka to sa New Testament si Jesus Christ igsoon. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Ingon ang Bible, kung wala si Ginoong Hesus nga gihalad sa krus Kalbaryo igsoon, dili ta makabaton o kaluwasan. Pagkambautan kay Ginoo igsoon higala. Yan naman, tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, iyang gipadala si Ginoong Hesus, iyang gihatag si Ginoong Hesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa atong sala igsoon higala. Katong mga sala igsoon higala, imo tong hinusulan, talikdan, andam ang Diyos mo pasaylo sa imong kinabuhi. Kung tanaw na to sa Roma chapter 3 verse 26 igsoon. Kung tanaw na to igsoon, ang Bible nag-ingon, Roma chapter 3, gitagad ni Jesus Christ ang sala. Verse 26. Tanaw na to. Apan karon gitagad niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong o gimuon niyang matarong sa tanan nga mutuo kang Hesus. Tanaw ra igsoon, pagkabuutan sa Ginoo. Katong nga sala akong hinganlan, imo tong talikdan, imong hinusulan, mubalik ka sa Ginoo, mubalik ka ni Ginoong Hesus. Kaya ang imong sala gitagad na pasayloon ang imong sala. Musa nagwali ingon ang pulong si Ginoo sa Luke chapter 24, iwali kini sa tibok kalibutan ang may balita sa bisan kinsa nga mutuo kang Kristo, pasayloon ang tanang sala. Iwali kini ang may balita ang bisan kinsa nga mutuo mapasaylo ang sala niya igsoon higala. Busa gamay og dako atubangan sa Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo. Karong oras sa igsoon, karong kapanahunan, talikdan nimo ang imong sala igsoon higala. Ayaw na pagpaulipon sa sala, ayaw na paundi ang sala sa imong kinabuhi igsoon higala, kay basin unya ikaw matigba ka. Kay kanang sala dili ka katago ngadto sa Ginoo, maoro po imong ihukom ngadto sa Ginoo diya kanimo. Bisan ang imong mga pulong mao po na ihukom ngadto sa Ginoo. Busa igsoon higala, pag hinusol biyai ang imong sala igsoon higala. Balik sa Ginoo, alagari ang Ginoo, sunda sa Ginoong Hesus nga nangalagad sa iyang papa, nagsunod sa iyang papa nga langit doon. Si Ginoong Hesus mao ang atong paniingnan o leader, siya atong manluluwas nga nagsunod gani si Ginoong Hesus siya papa nga langit nun. Kung ikaw nga naghinusol ug ikaw mutuo kang Kristo Jesus ug imong parion sa imong kinabuhi si Kristo Jesus,
sa imong kinabuhi igsoon, gipasaylo ka na ngadto sa Ginoo ug alagari si Ginusus sa imong kinabuhi. Dili ang pagpangalagad sa Ginoo dili pwede nga duha imong alagaran, kwarta o God. Kay ingon ang Ginoo, ang kwarta kung higugmaon nimong kwarta, isalikway nimong Ginoo. Pero ingon ang Ginoo, higugmaa ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing, huna-huna, alagari si Kristo. Ang tinuod nga nangalagad o tinuod na ginusol, nga tinuod nagtuo sa Ginoo, nagsunod diha kang Kristo. Pero subo kaya pamalandungon karon igsoon higala, kay daghan nangalagad sa Ginoo, daghan nagtuon sa pulong sa Ginoo, pero wala nila gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Unsa ang ilang gikinabuhi? Ang udnudnon ug wala sila mag-ubi sa Holy Spirit sa Ginoo. Pero manubag ka sa Ginoo ana igsoon kung ikaw testuhanon ka, naglakaw ka ana igsoon higala, manubag ka sa Ginoo. Ingon ang Bible, repent. Kung dili ka mo repent, igsoon higala, manubag ka sa Ginoo. Busa ikaw nga wala pa diha kang Kristo Jesus, repent. Mo ni ang kaparutan sa mga tao karong oras sa igsoon karong kapanahonan kung tan-aw nato ang kalibutan, pila na katawsan mga tao nangamatay tungod kay nganong gialaw ni siya, tungod kay ang tao nga wala na pagtagad ang pulong sa Ginoo. Ang ilang ginabuhat nila puro sexual. Gani documented ang babae makikisexual og sa mananap, ang laki makikisexual og mananap. So, mo na igsoon higala, wala gid na imut ang Ginoo na. Pero busa igsoon higala nga nagwali mi sa pulong sa Ginoo. Kay dunay maayong balita na nga ikaw doon na pa kay kasiguruhan sa imong kinabuhi kung ikaw mubalik sa imong Ginoo ug mutuo kang Kristo Jesus nga manluwas sa imong kinabuhi ug mutuo ka kang Kristo Jesus nga nabanhaw siya tulo ka adlaw. Igsoon higala, muna nga ang pagtalikod sa sala igsoon 100% imong talikdan. Dili kay Lord pasaylo ako, pero maor gyapon ang imong gikinabuhi ang sala. Dili na mao ang tinud-anay ang paghinusol. Ang pagtinuod nga paghinusol ngadto sa Ginoo, imong talikdan, imong dili nimo buhaton, dili nimo balikon ang sala. Usbon ko, kung ikaw nagrepent ngadto sa Ginoo, dili ka na magkinabuhi sa sala. May kinabuhi ka musunod diha kang Kristo Jesus nga mangalagad sa Ginoo. Dili ta sama sa iro igsoon nga paghinusol mubalik gyapon sa dautan. Naghinusol siya, ni simba siya karong Sunday or dito siya nagampo sa balay, Lord pasayloa ako, pero sa diha nga nangay sa pasaylo mubalik gyapon sa iyang sala, mura kag iro igsoon nga gasuka. Tanawang iro igsoon magsuka na igsoon, sultian ko ikaw, pag musuka na iya gyapon kanon. Obserbare ang iro igsoon higala. Kung ang iro magsuka, nga maghinulsol gyapon siya, umsuka si ang iro, balikon gyapon niya kaon, sama kag iro nga batasan igsoon higala. Dili ing ana, dili gusto sa Ginoo igsoon higala. Ang gusto sa Ginoo nga mo repent ka 100%, dili ka na magkinabuhi sa sala igsoon higala. Kay na si Jesus Christ nga ang kamatuoran maghatag nimo kagawasan igsoon higala aron ikaw mahimong gawas nun gikan sa sala, aron ikaw dili ka angay silutan ngadto sa Ginoo igsoon higala. Karon ka panahon na igsoon, halagari na si Ginoong Hesus, sunda ang pulong sa Ginoo. Dili kay mga lagad ka sa Ginoo, nagyapon mo compromise kalibutan. Ngayon ang Bible ayaw pag-compromise kalibutan. Unsay laas kalibutan, ang lust of the flesh, lust of the eyes, garbos kinabuhi. Ayaw na pagkinabuhi, igsoon, anak. Magkinabuhi ka sa balang espiritu. Kung ikaw, igsoon higala,
nga mutuo ka kang Kristo Jesus ug dawaton nimo si Kristo Jesus nga manluluwas, madawat nimo ang saad, the Holy Spirit sa Ginoo. Ngayon ang Bible Ephesians, kay si Kristo ang nagatag kaluwasan, si Kristo ang mupasaylo sa atong sala. Kung ikaw mutuo ka sa pulong sa Ginoo, mubiya ka sa imong sala, mangalagad ka sa Ginoo, madawat nimo ang gasa igsoon maong Holy Spirit ngadto sa Ginoo. Ang Holy Spirit igsoon mao ni ang relasyon sa tao sa Ginoo. Mao kini ang kaniadto nga wala pa nagkasala ang tao kaniadto. Wala pa nagkasala ang tao, mao kini ang relasyon sa tao sa Ginoo igsoon nga madunggan nila ang tingog sa God the Father, madunggan nila ang Holy Spirit sa Ginoo makikistorya. Kay ang Holy Spirit sa Ginoo sa diya imong dawaton si Kristo, madawat usab nimo ang balang espiritu ug kini mao kini nga mohatag og pagamatarong sa imong kinabuhi. Kaygon ang Bible mao kini ang gigasa sa God the Father sa diya si Kristo na banhaw, ingon siya musaka ako sa langit ug ang saad sa God the Father madawat diha kanimo. Kinsa man igsoon ang Holy Spirit sa Ginoo. Kung ikaw motalikod, kung ikaw mutuo, dawaton nimo si Kristo nga Ginoo nga manluluwas, ang Holy Spirit madawat nimo igsoon. Kay ang Holy Spirit, gayon ang Bible atong tan-awon igsoon, Ephesians chapter 1 verse 13, ang Holy Spirit igsoon madawat nimo pinaagi sa imo pagdawat kang Kristo Jesus ug pagtuo diha kang Kristo Jesus igsoon. Mao kini ang patik igsoon. Muni ang patik nga iya ka sa Ginoo. Gayon ang pulong sa Ginoo. Tatanawon igsoon Ephesians chapter 1 verse 13. O mausab kini ang midangat kaniyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa aming balita nga naghatag kanyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kanyo sa espiritu nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Tanawa na igsoon higala, gayon ang pulong sa Ginoo nga nindot kayo ang saad sa Ginoo nga dinhi igsoon higala nga nakadungog kamo sa mga balita, makadawat kamo kaluwasan igsoon sa diya nginituo kamo sa aming balita, makadawat kamo kaluwasan, makadawat kamo sa balang espiritu igsoon higala. Saad sa Ginoo na nga kita nagtuo kang Kristo Jesus igsoon higala. Ang iya diha kang Kristo Jesus na ang Holy Spirit, pero nangalagad sa Ginoo wala Holy Spirit igsoon dili iya kang Kristo. Busa igsoon higala, dili nimo madawat kini ang saad sa Ginoo gipatik diha kanimo. Kay the book of Revelation dunay patik igsoon, mao ni ang patik the Holy Spirit nga iya sa Ginoo. Mao kini ang patik nga gibutang sa Ginoo pag ikaw Kristohanon ka, nga gidawat nimo si Kristo, nangalagad ka kang Kristo, gipatikan ka sa Holy Spirit ug dalon kini nga patik igsoon, dalon ikaw ngadto sa langit igsoon. Doon na kay relasyon sa God the Father. Mo ni importante sa imong kinabuhi karong oras sa igsoon nga doon na kay relasyon sa God the Father igsoon. Kung ikaw mutuo diha sa mga balita, mampulong sa Ginoo, kay ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo igsoon higala, may tungod sa Ginoo igsoon higala. Busa nagwali mi sa pulong sa Ginoo, kay dunay reward nga ikaw magpuyo sa kasalanan, kamatayon, maong imperno igsoon higala. Pero ikaw maghinusol, mubalik sa Ginoo, mutuo kang Kristo Jesus, imong pahariyon si Kristo Jesus sa imong kinabuhi, dunay reward dito sa langit. Dinhi sa kalibutan doon na tay corona virus, pero ngadto sa langit kay iya ka sa Ginoo, gipatikan sa Holy Spirit sa Ginoo, doon na kay corona
bulawan ngadto sa langit igsoon higala. Busa gingon ang Bible ang nagbuhat og dawatan dili makasulod sa langit. Pero alang nato igsoon higala nga mituo kang Kristo Jesus, nga gialagaran nimo si Kristo Jesus, mao Ginoo sa imong kinabuhi, imong gipahari si Kristo Jesus diha sa imong kasing-kasing una-una. Mao Holy Spirit, dalon ka sa langit igsoon kung ikaw matibak ka. Dunay reward igsoon higala nga giandam para sa imong sako nga nangalagad sa Ginoo. Busa igsoon higala alagari si Kristo. Ayo ang sala alagari karon ka panahunan nganuman manubag ka sa Ginoo. Manubag ka sa Ginoo igsoon higala. Doon na may reward. Maong imperno nga walay pagkapalong yung ang Chinese. Magdala man ko og aircon dito, pastor. Bisag unsa ka magdala kag aircon pila ka bugnaw. Walay aircon dito igsoon. Pangkainit ang imong mabatyagan sa imong sa imong espiritu. Ug napay ulod nga gimok dito sa imperno igsoon. Gusto ka na mamatay, pero dili ka mamatay kay walay gahom ang kamatayon. Ang imperno igsoon nga iya sayawa. Kung dili ka maginusol, daghan ng sayawa itambog sa imperno. Kung dili ka motuo kang ginusos nga Ginoo nga malulos, kung dili ka mga lagad sa Ginoo. Daghan karon mga Christian subok kay pamalandungon tan-aw na to. Pero manubag ka sa Ginoo igsoon kung dili ka magkinusol ngadto sa Ginoo. Manubag ka sa Ginoo igsoon kung dili nimo talikdan ang imong sala. Igsoon higala. Muna importante sa atong kinabuhi igsoon higala ang kwaon sa Ginoo katong mituong nga gipatikan sa balang espiritu. Kay mo'y dalon ngadto sa langit. Nga ang Bible, ang kwaon nga simbahan, mo ikaw igsoon, ikaw ang templo. Nagapuyo ang Holy Spirit, diya kanimo igsoon. Sa diya, dawaton nimo si Kristo nga Ginoo manlulos, makadawat kagasa sa balang espiritu, sa gadipadal. Ikaw ang simbahan. Sumala sa 1 John 3:16 at 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Ngayon siya, ikaw ang templo sa Ginoo, the Holy Spirit magapuyo diya kanimo igsoon higala. Muna ka ikaw ang templo, ayaw hugaw-gawi ang templo sa Ginoo sa pagbuhat sa sala. Dili ta mo compromise aning kalibutan igsoon alang sa mga Kristohanon. Kay kanunay ka magpalimpyo sa dugo ni Kristong ikaw nangalagad sa Ginoo. Pagmatinud-anon lang sa pagpangalagad sa Ginoo. Pagmatinud-anon lang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay igsoon higala, dunay langit ang reward. Diha kanimo igsoon higala. Makadtutag langit kung ikaw matinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo, Kristohanon ka. Karon orasa. Karon na ang panahon sa dili pag-backslide igsoon. Karon na ang panahon nga dili ka mo compromise sa kalibutan. Karon na nga dili ka mo kumpiyansa aning sa imong kinabuhi igsoon diri sa kalibutan nga lagad ta sa Ginoo. Karon na ang panahon sa pagmatinud-anon ngadto sa Ginoo igsoon. Karon na ang pag-apply sa pulong sa Ginoo igsoon kung ikaw Kristohanon ka. Kung ikaw dili ka Kristohanon, unbeliever, karon na ang panahon igsoon higala nga mga lagad ka sa Ginoo. Karon na ang panahon imong isalikway ang sala nga gikapungtan ngadto sa Ginoo igsoon higala. Karon na ang panahon sa pagtikang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kahapit na mubalik si Ginoong Hesus igsoon higala. Kini nay tabok karon naanak sa Bible igsoon higala. Atong tanawon kini ang permero nga grabihan dunay kasakit
ang may tabo sa kalibutan. Tanawa lang. Kalisod. Napay laan pa ni igsoon higala may tabo sa kalibutan. Maong gubat. Igsoon higala. Nation to nation gubat igsoon. Nagsugod na gali ang gubat. Ha? Kini panahon na igsoon ang ayad na pagtikam, paghinusol, pagbiya sa imong kasalanan. Kanunay gidabalik nako karon igsoon aron masabtan nato. Ayaw na pagpuyo sa palahubog. Ayaw na biyae na igsoon higala. Hinusulan nimo na igsoon higala. Ang pagsimbag Diyos, bisan ang imong sala kung dili ka maginusol, imong gisimba ang sala igsoon. Pakighilawas. Pakighilawas. Puli-pulig asawa. Mananapaw. Nana karon igsoon. Lalaki. Babae. Hallelujah. Is the living God. So igsoon higala karong orasa. Biyae ang sala. Usbon ko ang sala. Gilab ka sa Ginoo. Pero ang sala may gikapungtan ngadto sa Ginoo. Ang Bible nagingon Isaiah 59 verse 2. Ang iyong pagkadaotan ang mona nga dili ko maminaw, akong ilingiw, ang akong itulungog, akong dagway, dili na ko itanaw kung mag-ampo kita. Ano man, akong sala mo'y nakababag ngadto sa Ginoo. Kung sa igsoon higala, gamay na tang oras karon, nay pila ka minuto. I think 7 minutes, 8 minutes na lang atong oras. Kung ikaw mo desisyon, kung ikaw mo tuog kang Kristo Jesus nga Ginoo, nga manluluwa sa imong kinabuhi, pwede ba musabat ka sa prayer karong orasa? Magampo na kita. Amahan nga langit nun, ako nagaduol diha kanimo. Pasaylo ako sa akong sala, Ginoo, nga ako palahubog, nga ako masinahon, nagsimbag Diyos, nga ako nakighilawas, nga dili akong asawa. Pasaylo ako, Ginoong Hesus, sa akong sala. Hugasi ako sa imong dugo karong orasa, Ginoong Hesus. Salamat. Miyani ka sa kalibutan sa pagluwas sa akong sala. Imong gihalad ang imong kagalingon sa krus Calvary. Ginoong Hesus, ako kang dawaton, Ginoo, manuluwas, nga ako nagtuda kanimo, gibanhaw ka sa Diyos nga Amahan, misa ka sa langit, nagalingkod sa tuusamahan. Ginoong Hesus, karong orasa, ikaw na'y maghari, ikaw na'y mugiya sa akong kinabuhi. Ikaw akong alagaran, Ginoong Hesus, akong kinabuhi, Amahan nga langit no, akong isurrender kanimo. Ginoong Hesus, salamat sa imong dugo sa paglimpyo dinhi kanako. Akong ngalan isulat sa libro sa kinabuhi dito sa kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Ginoong Hesus, akong kinabuhi karong orasa, ako isurrender kanimo. Amahan nga langit no, imong ipadala ang Holy Spirit dinhi kanako. Kaya ako nagtuo sa maayong balita, ako nagtuo ni Ginoong Hesus nga mianhi sa kalibutan sa pagluwas sa akong sala. Akong gipangaydi kanimo, Amahan,
Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga igsoonigala, kung mao kini ang imo prayer karon igsoonigala, pwede mubasa kag Bible, muampo ka ngadto sa Ginoo, imo buhaton tumanon nimo ang pulong sa Ginoo, alagari si Kristo sa imo kinabuhi. So di pa ko mo mula ka igsuon, di pa ko mo close, pwede mag-ampo na kita sa pulong sa Ginoo. Ginoong Diyos, salamat sa imo mga pulong nga among gi-share, among na bahin-bahin. Dagan salamat Ginoo sa kaalam kay balo nga ikaw nagtudlo sa imong mga pulong. Ginoong Hesus, karong orasa nga nananaw ikaw magapanalangin, taga islag kagawasan Ginoo, gikan sa gapos sa yawa, tanang problema sulbara Ginoo, tanang problema in the name of Jesus. Ginoo, labi na nga nidawat di kanimo Ginoo. Maga-release kag panalangin, kalipay, kalinaw, sulod sa ilang kasing-kasing, huna-huna. Siliwi sa imong Holy Spirit, Ginoo God, sa diha sa ilang kasing-kasing, huna-huna, nga naglantaw man karong oras og naminaw, kini nga channel sa imong pulong. Ginoo, salamat Ginoo, ikaw maga-bless. Ginoo, I pray, ya kanimo, panalangin ni sa matag usa, karong kapunon, ikaw maga-bendition, ikaw maga-protection. Ginoo, taga islag kagawasan, gikan sa gapos sa yawa. Ginoo, kung naman sila'y sakit, balatian, karong urasa, Ginoo, ayuha sila, ito'y mong balang kamot, Ginoo God, sa pag-ayo sa ilang kinabuhi, Ginoo. Lord God, I pray in the name of Jesus, sakit, balatian, mitakboy sa lawas, in the name of Jesus. Lord God, salamat, Ginoo, ipadala mo, Ginoo. God, ang good health sa ilang kinabuhi. Financially, provision, Lord, magatagbo ka, Ginoo God. Ikaw mag-bless karong kapunon. Labi na kining station, Ginoo. Channel of Life. Ikaw magapanalangin. Ikaw mag-aswag. Mga materials, mag-supply ka, Ginoo. Mga materials, Ginoo God. Dugang pa nga mga materials, mga gamit sa TV, sa channel, Ginoo, para magamit sa imong luton. Salamat, Ginoo, kining channel. Mao kini imong gigamit to spread out the gospel nimo, Ginoong Hesus. God, I pray, ya kanimo, amo kang gipasalamatan, himayaon ka na mo, daygon ka na mo, sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, higalay igsoon, dagan salamat sa iyong pagpananaw. Kung na mo'y komentary, o na mo'y mga pangutana sa wali o sa mensahe, karong kapunon, pwede mo makatix 0916-898-5715. Kung ako dahil si Pastor Zuni Patalagan, nagapuyo ko sa Barangay Konsolasyon, Igsoonigala. Kung na mo'y Bible study, pwede mo makatawag sa mua, katong nga TM nga number, pwede ta makaanhat sa inyo ha, o counseling. Pwede ta makampo sa inyo ha, kung na mo'y mga pre-request. Dagan salamat sa inyong pagtanaw, kiningat channel, o bye-bye, God bless. Ang Ginoo magapanalangin sa atong tanan. Amen. Ha? Duso. Naon si Pastor Vincent.